Tawag ka ka, nagsiyo ka ta. Bay Ipoy, Rosales, dinaki, good ne. Tay, bako na na kapit ni Sir Tintin ni mo ay. Kinsa na kaya na? Kapit lagi na Sir Tintin ni mo. Kapit! Abi na kong kwak ni. Sabi ka, gitarong-tarong maka. Tarong ka naman mikrofon, hindi ko putol-putol. Kwato ko sa, dito magtingko. Karo kita kamit, masuko. Parehas. Ikaw po. Ikaw ba? Panindi ka naman, ano ba pagkalinuhin ka? Come on! Hoy! Aka na, tingog na. Ikaw na na yung mga kadirikin sa Amerika. Wala kailan naman ay? Wala. Ako'y secure guard. Security dalang bodyguard. Ikaw ka nakantang ng germs mo. Hoy, amang nga nang crop top ka. Nga, Sino tira. lagi mo? Crop top. Di mo na crop top. Hoy! Mo ni secure guard ninyo. Nganong di ay? Awa na ko. Mas gagkaw kung ng armas kasi mong lawas. Nanang niya pagkabi. Kita na kaskuha na eh. Wala. Kung kakita ka, bughag ka. Paliliya ako na ko. Atake Esmirna. Mga ndoy ta ka. Di ka puskan lo. Hilang daw sa sumana. Ay, lagi-lagi nagbaro. Graka. Ay! Ay, di siya masakit eh. Hindi ba yan? Yung sakit mo, gingala ka naglanday. O, tingnan ko niya nga lantay ko na ko. Hoy, ikaw kabit. Ay, hinganday nga babae nga landay. Kini ni landay. O, saan na? Lanay. Animal, di anak ka nga imo. Anon. Si ko ano? Nagdrama pa tao si ko ano? Yan lang kang mulaban ka na ko. Mula pa ni mo? In English, I will fight for you. Yes. Okay, I am this fighter. Hoy! Ay, di siya patabas-tabasin. Oo. Di ko gusto maimo siya masakitan. Kaya ko masakitan siya, masakitan sad ko. Ahap, itlamahan eh. Di pa rin pamartay, nanguli lang eh. Magbuti kang maimo ko niya, nga mamaya kong abot. Hindi, ikaw ikan, sweldo ka. Tira, kapag ka! Ano na yung nagawin mo? Kapagkat, nagbaw. Kapagkat, bukiyaw. Nag-deduction. Hola niya, magka... The show must go on. Ada dito supply. Ay, luan! Huwag ka nagitadlog sa banang Mirna. Oh, sige man mo binuangan si Mirna. Shout out sa kalang sa bana ni Mirna. Itag niya si Mirna. Siguro may usulo, magbisa din naman ka ng pabisas ka lang. Shout out. Shout out ka lang. Bria! Gina! O siya mong ingon! Baga-baga, ikaw! O ikaw, magaglawas. Balag magaglawas. Lamay man. Balag lang nipis pa. Ay pag di kita ko, maalag kahugan. Mura na nipis na. Ang baboy o ang tunga nag-abot. Tuhog ini kuman. Kaya! Ikaw, bagag kilay. Ikaw, balag bunga. Ako, bagag bunga. O ikaw, bagag phone kay may dughan. Pero iya, bagag kay ni hinubra. Oh, share your blessing. Pangayo ka. Ako, ay ka pa, oh. Ya, bagag ikay-hikap kay. Ako balag po. Oh! Ano na kay Quinta? Sabi ko, Balag brief. la, kabugo na ni-brief ka baga. Nipis naman eh. Ano na ginublihan pa rin inubog do? Nabali na yun eh. Ang lalaki bundos, eh ikaw babae tulid. Ang paginana ha, kamo mga kabit, kamo'y mga bagagdaon. Ano naman? Tanawa o, balay sa asawa, ang kabit nito nga, mga bagag face, mga babae, katul. Mao. Hala kami katol. Oh, Bahala
lalaki, butakal na. Butakal. Si Ipoy Rosales, laki na na, butakal ko na. Okay, di na ka tubad si buwang ka. Huwag kami laki, butakal. Ako basta anay. Ang amang tago di kalbaktin. Lamay naman ang anay. Maro litsyonon. Oh, lamay kinang anay. Basta wanay lain. Ay, mo katawa kay drama ta. Bas! Bawa na eh. Yeah, pinakain sa kanino. Lagi nagtinubihan ng mga isda. Sa isda ba mo? Kanang isda na sa aquarium, kanang isda na kanang bangus. Ano na sa aquarium ang bangus? Mabuti kay gibutan ko sa mga aquarium, wa sa ref. Ang mo na sa ref, ako na sa aquarium. Ano man silingan ta? Ako, murang isda ka bangus. Langsi kayo, bangus. Nanangway pa ako murang isda nga bangus. Bakit ako hindi mo sa isda? Na! Isda ko! Oh! Usang isda! Murang isda nga. Patat! La! Isda mo nga patak. Patat. Hulat pa kayo, nanikmaw mo pulitong pantanoy! Ito, muna isda nga, patak! Kaya pa ka, nanikmaw mo lito. Ang pantat na patat, sa tatak kini, putil. Ito kani, patay. Katawa sa butandit. Ano nga pilo naman ko ni mo? Ani ka ganang butandit? Hindi. Sige, ihot. Iho man, ganiti kay ang pantat-pantat. Bugo! Ikaw, mura ka ng pantat! Di ay, wag pautan, kibaw mo nito. Di asay ka mo nito. Isang... Saan naman po ko? Tawagay mong gabi. Ayaw na natira. Isog ka? Ingon ka! Masokol ka? Bali-balian ko na kung amo! Pantag na ko ha? Kinahangin nagtawag ka sa kundari mabukat ni Mulawas. Ako, bungkat! Ako na imo, kapat! Ayaw na pinansig. Awan mo. Mapantag ng sirtinti ni mo. Ano ka ka imo ng bala? Naana si sirtinti ni mo. Sir, wag pa may first trip series. Isog na ba na kapagkatigo mo? Sir, wag mo rin biyahe Bohol, Baguio man. Irespeto na itong kabit. Huwag ka masayot, napunti siya. Bugo ni Banahan, nilabas kabit, di arap asawa. Ay, napot! Tinay ka mo Hinaya ng tikuan. Sa tiguang ba? Uy, di ba na tiguang? Ano yung tikuan? Sorry, Noy. Narawas tiguang ang lamay. Mas tikuan ang lami. Mas tikuan ang lami. Ah. So kami magbatalo, kami lami. Ah. So tiis lang yun na. Asam kita drama, West Script 5. Ganong namulaman na sa mong kabit. Ano ka ba? Mutabi, mabaryong ito'y sila ko. Magsuot nila ko dali na sila to. Aha! Sakto lang ba? Wa. Hoy, inyong pinuhatan, imong pamahid. Huwag ni magtsula! Tor Jakra. Ay! Okay, labaw para aktor ka sa tsula. Hoy, kanang tsula, labaw para sa lato-lato. Kanya mo, lata-lata. Mga trainer na mga dagko! Kami traidor, kanya. O imong suwag, tirador. Ibang dagat na labrador! Tingog niya, aparador. Ani ka aparador, urukan. Minutan ni Torsoy. Ah! Nagduda na ko ni mo. Nga naman! Sa una ba panahon ka doon kay kaibog sa asawa. Lahat! Pagutana niya itong mga silingan. Ako maibog, iyo. Kayong lawasa, may higugma kung ako ni mo. Yaks! Yaks-yaks kung buwan. Iba nga ang kalalawasa. Parawa. Mabalik ang buwan ni Sir Roy. Tutok eh. Sige. Tagal lang maglayan Sir Roy. Pantay gid mo. Ayaw mo yung gangan na Torsoy. Ganon! Kay Padlakor, may sa kabit. Lo! Aisa! Aisa! Nga na mapugo ka. Kamong mga minyo, paminyo, makakuha patulungan ni mong drama. Huna-hunaan Sir Roy! Gikasan mo ni Maglalang at tubangan sa aktas kami niyon!
Mabdos ng nawasa. Oh! Wala mabali ang drama. Kasi ano na paliran? Kamu ko nitawag tanaw. Kanang nawasa, Mabdos. Kikiriya, busog. Uy, magtalaw tayo itong drama kay ang mga idaran, galibog. Nay, Mabdos, mas gamay ni Tiyan Italdi, are. Hay! Onoran lang yun ka! Ako nura nila. Napo ang sabaw. Iyapag na dinamahan. Tara. Nagpaprinata lang ka na. Unahari o. Tara. Basig maglibol na yun. O niya ka maglakaw. Anong unya? Sige mo unya. Niya. Pero sige mo unya. Pundo sa niya. Naman! Sir, Laro. dako ka ng sala ka na bunhi kasi mong asawa. Yun! Kung salaman. Ah, Ang kodon ko na. Tungod sa kong anak. Tawag kita! Oh. baog ni ka na. Pahilot. Ilong tabi! Di ba kasuhi? Ang ipon rehiwe. Wala ka tawag, hindi ka trauma. Hay! Laro. Kung sa may rason, sir, ka nalipay ka. Buntis siya. Buntis. Nagdasas kapalingon ng kong anak. Pero say. Tinoon pa, kabig na buntis ka? Ay, iho na to. What? O sa ito, bigay niya. Bigay niya. At tumos ubigay ni 2,000, do ka tudlo. Unya. Ay mo ah! O, 5, libre ra. Iya, ganit na po. Masaya na pak! Ano ba gawin? Kapaw. Schedule man, Lunes, Martes, Lunes, para. Hindi, dunganon. Kung dunganon, di naman maipot. Nagalangan kita terus. Tintin! Ay, sa! Ay, sir. Ako pala ni Madaling no! Kaya na! Ito lang sila! Libagay mo kasi masawa! Kaya tayo na! Kaya tayo na! Yatis lang! Tintin! Ayaw! Tin! Ayaw! Tin! Tin! Ayaw! Tin! Tin! Lagi mong hype lang! Huna-huna, abuti ka! Oh, sa in English, sir. Sir, una po. Napakabata ni ka. Oh. Sir, in English. Lord, sinigsuti, wag kang bugo! Ikaw, abuti ka! In English. Di na may badan, ma'am? Principal. Pagkatawad ko rin, ma'am. Ito ba? Ano? Ang atong drama, pagpi, yung kusyo, pagpitiin. Itulit na din, no? O, gusto mo pag na mong card. Sir! Lagay! Lagi na ba namin? Maghanimon ba eh? Ay! Ay, sa nalipay kasi na nakayanap. Oh, mag-celebrate na. Ay! Mag-celebrate! Ay, pagtingog. Nasa pita ba na nito? Tintin, sure ka nga ikaw ang anak? Oh, Ano? ako ani. Kaya kagahapon ako nang ipag-practice. Ah, grabe practice doon sa mga dekade. Pero sa bugo, mabdos ko lang kay drug test. Di, kung mabdos, dili ng drug test. Sorry. Pregnancy test. Dili na pregnancy. Sayang. Gilayan. Ako yan. Ano ba, di na matultol ang iyang pinuwan. Tingkos pa na. Kawa ka na. Ha? Kawa ka na. Ay, sa. Sir, hugot tayo mong rason nga biyahan ni Usmam. Hugot sa tarang hugot. Tungod kay ang imong kapit na nakayamabot Oh, siyempre. nalipay ka. Sakto sa langit ako kalipay terus ay. Ah, imuhan ni tagay, oh. Wala ni sa script. Mo na celebrate. Sorry. Oh, hilong na, baog. O niya, inikpanganak sa imong kapit, imong bunyagan. Ako bunyagan terus. Ipakogos ko ni Boss Ipoy o Bicol sa Labrador. O niya, ang tisukat, Smirna. Ang bisita. Apil at tentay. Kay nalipay ka! Oh! Imuhan na po niya. Ayaw na lagi na drug sir. Kaya parang kimintin ni mong sir. Lasarita na. Ay pagbuot kay nalipay na. Ang nalipay itagay. Ayaw na lagi mamatay. Ilong, baog. O niya, after 1 year, mag-birthday, imong birthdayan. Siyempre. Rakong tungkol hintay terus. Ang tao-tao kanya karon diri mismo. Ako ipitaron. Ipitaron mo, pero pagbaon mo. Mangibantar ka, huwag ka magsulti, pero imong higay. Kay nalipay ka, nga mag-birthday mo ka na. Ay, imuha na po niya. Drug sir mo na lagi na. Ay, pagbuot kay nalipay mo ka na. Ikaw, Ikaw, naman ang sabi na darling. inom.
Basta gibukwak, balik agtang. Ina. Ayaw. Hota! Ay, nalipay ka. Tin, kung di mo kaya, Tin, iluwa, Tin. Ay, pagbuot, baog. Hilog ang principal. Hoy! Balik! Tin, Ibukwak, balik na ginagawa. Hota! Gibayra na. Mo ni Brahma, way stripay. O niya! Tingog! Dugdog man, adamang kayo. Ikaw nga mo'y nagsabak sa inyong anak. Inigawas, isip inahan, malipay ka. siyempre mali pa yun ko. Ayaw mo siya. Lipay mo na. Bakit lipay ko na? Inumit na si Christian dun eh. Makuhaan na siya. Kilo, baog. Siya makuhaan, ang imuha, gidungagan. O niya! Ikaw nga asawa, grabe ang imong kasakit, di ba? Sakitan ko pag-ayaw. Sakitan na pag-ayaw? Nga naman. Kaya naluoy ka si kumbana. Kipiyaan namang Tintin. Naluoy ka si kumbana. Ha? Maluoy ka si kumbana. Malukoy na lang. Oh, imuha niyo. Nagtuo ka, makalingkawas ka. Kamong tanan inom. Inom. Naman lang. Nagtuo ka kayo puso. Punta lang! Makinulong mo na lang! Nindog-ing drama. Hoy! Kaya ito. Hoy! Si ikaw. Wala na mo. Nakainom na mong tulo. Wala ba? Ikaw na. Diba? Apili ko ni. Di ba naipo? Ganger naman ko. Di ba naipo kasi masawa? Nalukoy mo ang anak ko. Di lang ko malukoy eh. Sir! Kami natin, sir! Para mo bati kang kaloy! Ako, ma'am! Inom! Mo inom ko? Oh! Sige. Kaya para malukoy ko? Oh, para malukoy ka! Abot na din eh. Kaya hindi mo kaglukoy ka. Anya? Hindi, ano, sir? May ay, lukoy lang ko! Uy, papa! Lukoy na sa Lukoy! Yalami, sige kalukoy pag yun. Labihan, lukoy na po! Iruta! Pagay pa kalukoy pag yun. O niya? Lukoy na sa Bay, kameraman, lukoy ka bay? Ay, imuha niyo. Bay! Nagtawag balipat ko. Gano? Si Toronsoy from EPC-CBN. Ako si Coco Martin. Coco Martin. Oh, Batang Quiapo. Ako si Kuanggol. Hoy! Uy, bakay? Tanggol! Tanggol! At Anggol. Si akong kalapting, si Pukwang. Ay! Oh, ka! Ha? Huwag ka na, hukap. Ay, kay Mokang? Mokang. Kini, Bakukang. Ilan pa ko no? Hay! Ha? Lain mo ako makainom. Kay? O, sir! Mugawas ang akong pagkamaldito. Dapat ka! Pusilong ka mo. Nagkabit-kabit mo. Patay mo. Ampo na lang mo. Mapriso ka! Yati sa mapriso? Ah. Ha? Maldito nila. Basta magkainom ko. Mugawas akong katawang. Iyawan doon. Buang ni operito. Ako rin katawa doon. Kaya butang yung effects. Hoy! Ay! Papatyong ta mo. Sige, patya tayo na ko. Ikaw ba? Ako patyon? Patya. Nga, ikiangkong. Ano ko man? Yabag ka ako, mapriso na eh. Siguro mo, patyon na lang. Hindi na, baog. Sige na, Tapos ay out na mo. Sugo sa principal. Ayaw kaya! Bogo mo ng operator. Gibonot pa man dong, mapamagitiyon. Oo na. Gadali ka guli dong, mapatabay ka duwaga ka. Dikto! Hoy! Oh! Wala, pantay na gino mo. Huwag mo din ang operator. Ay, pagkapito! Hoy! Ang ikaw ni imuhanin. Kay drama dili. Malinaw ko gini ba buang ka. Ako armas ikay
Iharap yung pabot. Advance niya. Pusilo ka ba? Iya pa. Ang isulti, armas, dilit, manuhot. Kung naman ni utok. Lapag ang tawada. Hintayin mo yun, ikaw ang kabuhangan ka. Ang buto eh, tagkang kabuhangan ka. Hoy! Ha? Patay na sila. Sige. Ma'am, patay na. Ano pa yun? Madawag na mo. Sige, gawa ka. Patay na. Patya lagi. Ah! Mga buko ko sa buto, duhay patay. Hoy! Sir! Patay buko! Huwag ka masanyon. Imong armas, tungkol aksura. Hoy, ikay buko. Ano? Ladies first, ay pagtungan. Bayot ka. Ikay una patay. Ma'am, patyan ko kami una. Sige, patya na. Ihaya kami. Ay, bawro, tagalay na ito ka na. Bakit kayo ko ba ito ilong? Lingkod ya. Hindi mapatungan. Nagbudhi pa kasi ang asawa. Nagmagnos ka? Duhay, mamatay? Okay na ma'am, double din. Sir! Oh! Utang ko sa iyo, huwag kayo utang. Oh, yan ang sapyo. Ayaw ang tawag ni Abong, ang akong anak na huwag kalampigitan sa pusa. Imo na anak! Oh! Ang problema na imo. Kung imo yapit, uyuan ko. Kami mo iyaan nga, gaduog mo. Patay na ka! Iyay, patay naman. Ah! Naniyapan na. Nay, minatay, magpungko. Hoy, ang minatay mo, higa ang akot. Nay, minatay mo, katawa. Hindi masaslungon. Ganun mo. Ato kasi pikir na, dito naghapong sa parin, buwan ka. Why? Oh! Ikay sunod. Siya! Gawa ko suka. Sige na. Tarag, hindi pa na mo kaya mawag ng stinti. Ay ka pala, napag ko yung ting-ting. Patay. Nagaragay yung dance yun, ha? Ah! Kauwi, tiil na lang, dipusil. Ay, kasay! Ay, wala ito. Nagdahon ka, nag-ikar na ni Armas. Aysa, pumutong sa. Aysa, joke na may ko. Ay, mo. Aysa, ay, kasay! Ay, nagtinood. Tarag, mapatay ka, anak. Ay, nagtinabaw ko! Sir, na yung mga bataw, tinood, buwangan ka. Kaya ko, tagtagtagtag-5 ro ka rin. Kaya tayo yung nagtiniway. Panguros na ito, sir. Wala yung malahamat, si Bako man. Panguros! Muros mo ko. Nilihigiw na. Ay, yapot, kurus ko. Patay ka na ito, sir. Buwan ka, murumos ko, muros ko. Kasi, ibis ya. Patyan kayo mo, oh! Oy, ladies first, ikaw una mo. Ikaw na kayo papatay. Ikaw una lang. Pasayluwa ko natin. Bakit inunungay ka na? Ay, grabe na ako natin. Sir, tinanong yung naginay mo, sir. Oh! Mayawaan ka ba, tinood ba? Nakirili ka dito? Mamatay ko. Mamatay ko, anak. Ayaw, pinalaginay mga bata pa. Huwag mamatay si Bako, maluoy ka. Oh, Asawa ko na nimo. maluwag mo ko kaya ako lang tikas man. Maluoy ka, oh. Ay, mo, ano yun? Mahuma na to. Tinda ka, ibay na na. Mahubog ng tiguan. Okay na dito, mahubog kayo. Madalo lang ito kumot. Eh, patya! Sure, naging katin. Pasayluwa ko lang. Patyo, di ba, sir? Oh! Haya-haya, patyo man. Amay kimulan. Tin. Oh, inibuto ka rin sa agtang. Tangon ka. Haya-haya, di agtang man. Tin. Mag-unong ka lang. Ngayon, minatay mo na gitubol. Ayaw ko yung katawan. Ikaw na lang. Ay! Coco Martini! Ha? Pito ka tuig ang probinsyano, may patay-patay. Nilihigiw na. Patay ka na, Toksoy. Kiniamay kayo. At Patulog, makaigo. kini ikaw, Toksoy. Dili ka na kalikawas. Patay. Kini. At Wala, naigo na po. ito. Naigo to, naigo na po. Naigo na ka. Asa na, pe? Lagi na sa Phoenix, oy. Asa? Asa na, pe? Naigo na po, dahil. Asa, pe? Pati iko, oy. Nalupot. Ikaw ba mag-punchline ko? Boy, pagitadong ka, Pam. Asa? Tanong
natay disco. Gikan ni Ipoy Rosales, ang Torsaon GRS. Ang disco pa, 50 entrance, 40 exit, 30 layag, 20 kamang. Ang masakpan na ni Sod, Bunog. Salamat! Happy Fiesta kaninyong tanan! Kaya na naman kung ba, ito na po sa Lungsod Barili, no? Okay, salamat guys. Please subscribe to Jubabs TV. Hanto sa sunod tuig Like and share. Daghang salamat, Barangay Manipis. Ug labi na sa Rosales Family, kamayamang contact o sponsor. Salamat and happy fiesta kanatong tanan.